Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Paglapas matud pa sa konstitusyon ang pagdili nga magpa-drug test ang mga opisyal sa gobyerno kung gipanawagan kini sa katawhan. Kini ang gibutyag ni Vice President Sara Duterte dihang gipangutana kalabot hagit kang Pangulong Bongbong Marcos nga magpa-drug test. Atong sero ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, usa matod pa ka culpable violation of the Constitution nga usa ka impeachable offense ang pagdumili sa mga government officials nga upailawom sa drug test labi na ang Pangulo kung kini gipanawagan na sa katawhan. Sumala ni Vice President Sara Duterte iyahapang ubanan si Pangulong Bongbong Marcos kung magpa-drug test na kini. Dili matud pa pwede nga mudili ang tanang government officials labi na ang presidente kung gipanawagan na sa katawhan nga upailawom og drug test. Kana sumala ni Vice President Sara Duterte. Nakatali yon sa kanyang oath. When he took the oath as president, he said there that I consecrate myself to the service of the nation. So ibig sabihin nun, ibinibigay niya yung buhay niya sa bayan. So, ibig sabihin nun, ang nagmamay-ari ng buhay niya ngayon ay ang taong bayan. So, kapag sinabi ng taong bayan na gusto namin mag-drug test ka, hindi ka pwedeng humindi. As president, as vice president, hindi ka pwedeng humindi. Ubanan matud pa ni VP Sara si Pangulong Bongbong Marcos sa pagpa-drug test. Huwag siya mag-alala. Huwag siya matakot. Sasamahan ko siya. I'm sure sasamahan siya ni Senator Amy. Magpapadrug test din yon. Ako, kahit na konti na lang yung naiwan sa buhok ko, sige, magpapadrug test din ako. Huwag siyang matakot. Kasi para sa bayan naman yun eh. Ang Malacanang, una na nga nagsulti nga hagbayra nagpa-test ang Pangulo og negatibo siya sa illegal nga droga. Dugang sa bise nga ang pagdumili ni PBBM nga magpa-drug test, culpable violation of the Constitution nga usa ka impeachable offense. Si Presidential Sister Senator Amy Marcos ang nagbulgar nga nagagamit og droga si PBBM. Apan tubag sa Pangulo ni ini. For a while now, we've been very worried about my sister. When I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is because the lady that you see talking on TV is not my sister. And that view is shared by our cousins, our friends. Hindi siya yan. Hindi siya yan. Sa usa ka social media post, mitubag si Senator Amy nga siya kadtong nakita sa TV. Bisan unsa na lang matud pa ang nakita sa Pangulo. Pamatud-an matud pa sa Pangulo nga mali ang gibulgar ni Senator Amy. Alang kang VP Sara, characteristic response sa usa ka drug addict ang pagpanggaslight sa mga nagapahayag og malasakit kanila. Sa tingin ko it fits the profile of a drug addict. Na ginagaslight yung mga mahal nila sa buhay. Na kapag sinasabi nung mahal nila sa buhay, may problema ka, sasabihin nila na wala akong problema, ikaw yung problema. Ginahulat pa ang tubag sa Malacanang, kalabot sa gibutyag ni VP Sara. Sara, yung una nang ginasulti sa Malacanang at 2021 pa nagapailawom sa drug test si Pangulong Bongbong Marcos ug negatibo ini. Sumala ni VP Sara sanglit karon dunay pagduda sa iyang competency o decision making skills isip usa ka pangulo kinahanglan karon sab siya upailawom sa drug test. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.